Bis na Malingay, kapoy ko karon sa Barangay Lumpia. Tapos, skill ako dali sa batch 7 sa XC High School. Akong na-experience dali sa XC industry, nindot siya kay dagan ng kalingawan sa mga events. Tapos, dagan pagka kami nga karang mga tagalilay na fan, tagalilay na mga barangay, karang mga classmates. Akong greeting sila ay ngayon malipayon ang tanan sa pagsalubong sa Christmas. Tapos kanang magtipon-tipon ang ilang tanang pamilya. Kung mora na, advance Merry Christmas.